Okay, maayong adlaw day kanatong tanan. Kini nga video guys, gusto lang nako nga i-explain, ipasabot sa inyo ha ug unsay mga issue nga hangtod karon da abduna pay wala naka-move on sa panghitabo, no. Doon ang bagoy uban guys nga hangtod karon balik-balikon pa, no. Kay lagi ako nagmalinis, nagpakalimpyo daw ko sa akong pagkatao. Okay, mo na sakit sa akong part nga gusto nako i-explain nako sa inyo ha ug unsay rason ug unsay ako ang bahin ba unsay nganong ginaingon ato to siya kung nganong ato to nga issue o i-explain sa nako din ug nganong naundang ko sa akong pagka-ministro sa atong simbahan. Last year 2022 naundang ko sa pagka-ministro. Okay, unahon ta mo pa ako i-explain sa inyo ha tungod kay hangtod karon do na pay wala naka-move on kay lagi ko do nagmalinis ko kay ilang rason kitang tanan mga makasasala kuno atubangan sa Dios. Dili kuno ta pwede nga mohukom sa atong isig katao. Kay lagi kuno matag usa ka nato mga makasasala. Okay, tubagon ta mo ni anak kay daghan gihapon kaayo nga mutira bahin sa kuha. Kay ningon sila no dili gyud malikayan bisan at sa akong kongregasyon mo adto. Ningon sila nga pres kanu sa Amerika mo balik kanu sa ka mobalik og serbisyo kay kulang kaayo ta og mga sama nimo. Oh, ingon anak. Do na pay muban nga nagkinahanglan kay minimo pres. Pero sultian ko kamo. Oh. Nahitabo lang to siya. Kay dunay usak ka kaubanan nato sa buhat last year 2022. Kay abi gud ninyo mga kaubanan nako. Mga kaigsuonan nako diya sa pagtuo. Pag naa ako'y makita gani nga mali, pakialamiro ko. Muna'y akong prinsipyo. Mao sa nay prinsipyo nako nga wala mahisabti sa kakadaghanan, no? Ini nga akong prinsipyo, guys. Murag nahawog ko kuno ko og kanang perfectionist para sa uban ba. Pero gibasi lang nako ni, guys, no? Sultian ko mo kung basahon nato sa 2 Timothy 3:16 nagaingon nito ang kasulatan gisulat kini aron sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway o sa pagtulid sa kinabuhi aron mahimo kitang magkinabuhi nga matarong. Oh, 2 Timothy 3:16. Una si teksto guys na akong gibarugan. Isip usa ka ministro, usa ka alagad sa Dios, usa ka magwawali sa maayong balita. Doon ako'y nakita. Kaubanan nako nga ministro, watong tuig 2022. Gibadlong nako siya, gitudloan ako, giingnan ako siya nga kung gusto ka nga magpadayon diha sa pag-alagad sa katawhan sa Dios, pagpangulo sa katawhan sa Dios, no, pag-alagad sa Dios, hununga ang imong gibuhat, no? Undanga ang imong gibuhat. Pero kung gusto ka nga dili nimo mabiyaan ang imuhang gihimo, okay? Padayon. Muna akong giingon niya. Karon wa ko mag-ingon ninyo guys, wa ko mo ingon nga naghukom ko niya. Wala sad ko nagmalinis sa akong kagalingon nga dili ko makasala atubangan sa Dios. Kumbaga, magkoreksyon na ita ba? Magbinadlungay ta ug unsay atong mga sayo. Lahi man gud nang tinawag ta sa Dios diha sa pag-alagad. No, kana bang gitawag ta sa Dios nga mahimo tang magbalantay sa karnero. Daw karon kita mismong mga magbalantay sa karnero, dili kita ehemplo. Unsaon man nato pagbantay sa mga karnero? Di ba? Kung atong mabasa sa matud pa ni Apostol Pablo, unsaon man nimo pag-manage sa katawhan sa Dios kung ikaw mismo wala ka maka-manage sa imong kaugalingong pamilya. Guys, dili nato ikalimod nga kitang mga miyembro, mga sakop sa atong pundok, nasayod man nga doon natay foreign minister gikan sa gawas. Nakita na to, lahi ang babae primero, karon lahi na sad. Dili man na pwede. Para sa ako nga mag-ilis-ilis kita og kanang asawa. Dili na pwede atubangan sa katawhan. Kinanglan maningkamot kita nga mga alagad sa Dios, maningkamot kita sa pagbalaan sa atong kaugalingon, maningkamot kita sa pagbalaan sa atong pamilya. Dili man ikalimod kung kita nasayop, okay atong i-correct ang atong kinabuhi. Para sa ako kung ako usab na sayop, i-correct ninyo. Kay ako sang i-correct ang akong kinabuhi. Dili kay ingnon ko ninyo nga naghukom ko. Dili ko na ta pwede nga mohukom sa atong isig katao. Ang Dios ra kuno ang makahukom. Wala ba tay katungod sa pagbadlong sa atong isig ka magtotoo o isig ka nga nang kauban nato sa buhat nga pagbadlong pagtudlo wala na ba di ko'y katungod? Wala na ba tayo katungod
tungod magbinadlungay. Ha? Kay nangingon nimo himuon nimo dayang rason nga ang kinabuhi gani kuno ni Maria Magdalene, di ba? Kini nakasumpaki ta sa ato mga chat sa una sa atuang GC. Dunay mi comment dito. Gihimo ra ba dayon ninyong rason ang kinabuhi niya tong babae nga mananapaw ba? No? Niingon dito. Kay sa unang panahon god, kung dunagay mga isusama niya ni nga mga panghitabo, hukman dayon, di ba? Ingon dito nga batuon o hangtod nga mamatay. Sa usbo na kanang akong i-explain sa inyo sa kinabuhi niya atong Mary Magdalene, gusto sa katawhan sa Dios. Katubang babae nga mananapaw ba? Gusto sa katawhan niya atong panahon nga patyon o batuon katong babae. Dayon mingon si Ginoong Kristo. Okay? Kinsa katong walay sala kaninyo, maoy mouna pagbato kaniya. O mao di inyo pang rason ra ba? Dayon mingon si Ginoong Kristo, no? Wala gyud kunoy nakabato ni atong bayhana kay pulos makasasala. Okay, mao ni inyong mga rason ra ba? Kay kitang tanan ra kuno sa mata sa Dios, lubangan sa Dios mga makasasala. Tinuod walay nakabato ni atong bayhana. Kay kitang tanan makasasala man. O pero unsay giingon ni Ginoong Kristo sa babae? Babae lakaw ug ayaw na pagpakasala. Wala siya giingnan nga padayon sa imong pagpakasala. Buti pasabot ya gikoreksyonan ni Ginoong Kristo ang iyang kinabuhi nga ayaw na pagpakasala, ayaw na usba nga manapaw gihapon ka. Oh? Ayaw na usba nga do na kay pamilya pa nga pasakitan, do kay nangilog ka og bana. Ingon ana. Kung kita gani mismo ginang gikoreksyonan ta gibadlong ta, muundang ta sa pagpakasala. Mangayo tag pasaylo sa Dios nga ako nakasala. Atong ikorek atong ginabuhi ba? No, isip mo na makasala ako Lord. Makasala ko, pero maningkamot ko nga makorek ang akong kinabuhi. Ba? Magpaanang tun-an nato unsaon ang pagkinabuhing balaan. Lahi maning mga ministro ta, mga alagad kita sa Dios, lahi ning magwawali kita sa maayong balita. Kinanglan mabinantayon kita sa atong kinabuhi. No, kay kita ang mga ehemplo. No? Lahi. Muna nga akong kung kita nagkinabuhi diya sa pagwalis maayong balita. Atong puy-an ug unsay atong gipangwali, ato bang ikinabuhi ug unsay atong gipamulong diha atubangan sa katawhan sa Dios. Okay? May example pa gyud, do na pa gyud mga example nga inyong gibatongan ni kanako. Mingon pa gyud mo sa kinabuhi ni Haring David. No? Si Haring David kuno hangtod karon gigamit gyapon nato ang iyang mga alawiton, ang iyang mga pulong. Nga bisan kuno si Haring David nakasala, nakapanapaw, no? Isa to bayan si Bathsheba. No? Nasayo ta nga si Haring David nakasala, nakapanapaw. Okay? Mao'y himuong rason lagi kuno gihapon nga dili kuno ta makahukom. Unsa ba di? Wala ba dito masayod ang Dios nga si Haring David nakasala? Giisip gyapon to siyang sala. Gani kung tiwason ninyo pagbasa ang maong bersikulo, gisilutan si Haring David, ba? Nga mamatay ang iyang anak nga lalaki tungod sa iyang pagpakasala. Gisilutan. Yes. Pero wala magpasabot nga gitolerate kito. No? Wala magpasabot. Ang ako ang punto din kung once nga kita nakasala gani, atong i-accept tong hilingon. Nga dili na to ipanghambog, dili na to pakadak-an. Nga moingon ta, kitang tanan makasala, kurik-kurik ka din na nagbadlong-badlong ka nako, nga makasala ra gyapon ta. Gisala ra gyapon ka. Mo nay nahimo na Hinoong garbos o sa katao nga dili na magpakoreksyon silang kaugalingon. Kay kuno kitang tanan makasala. Kitang tanan makasala man. Kini atong mata makasala, ang atong pinulungan makasala, no? Bisan og wala ta makapagawas og pulong, pero ang ato una-una kung dili gani maayo makasala gyapon ta. No? Mo na nga kitang tanan mga makasala man ka. Maningkamot ta nga ma-minimize na to ang atong pagpakasala. Kay once gani makasala ka sa Dios, makasala ka usab sa atong isigkatao, nakapasakit ta sa atong isigkatao niya na. Mo na bantayan na to nga ato. Ikaw karon. Kitang tanan eksampulan ta mo. Oh, ang atong anak nakasala. Wala ba tay right nga mobadlong? Wala ba tay right nga motudlo? Musaway? Mo guide sa atong anak? Kitang tanan do na tay right sa pagbadlong, pagtudlo, pero wa ta dili ta pwede nga mohukom, ba? Dili ta mo pwede mohukom. Ako wa ko maghukom ni atong panahon.
wala ko naghukom. Ang ako pagbadlong, pagsaway, pagtudlo aron matulid kita sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na hangtod karon nasayod ang tanan nga ako wala na ko nakabalik isip ministro, isip magwali sa maayong balita, no? Niadtong panahon na nagpakaubos ko sa kagalingon. Mitchat ko nga mubalik na lang ko og simba isip usa ka membro na lamang. Okay? Wala ko ingon nga nasakit. Ang ako nag-enjoy na lang ko isip usa ka membro. Dili man mo makadawat sa akong gihimo, sa akong pagbadlong. Nagpakaubos na ko sa akong galingon. No? Pero hangtod karon daghan pay wa nakamove on. Kay misahay makadungog ko og mga pulong nga tira ka nako. Pero okay lang. Wala na ko na gibate, no? Doon na pay mga pulong akong madungog nga makabalik lang daw ko sa pwesto kung mangayo ko pasaylo. Pasaylo kang kinsa. Okay? Di na nato na dakon. Mag-move on na ta. No? Nagpakaubos na lang ko sa galingon nga mahimong usa ka membro na lamang. Ang Dios na lang gyud masayod o wala ko masayod sa umaabot nga panahon, no? Kung gamiton pa ba ko sa Dios, usa ka alagad sa katawhan. Wala ko masayod, pero hangtod nining panahon no? Ako mo ingon kaninyo, mag-move on na ta. Magpinasayloay na ta. Okay? Kung dili mo makadawat sa akong pagbadlong, wala naman ko ikuan. Dili naman ko ministro sama ninyo. Membro naman lang ko. Una nga, pasayloan na lang ko. Magpinasayloay na lang ta. Di kay hangtod karon do na pa koy kada bang maigo kanang sige lang gihapon og tira. Bisan asa, no? Okay? Ako manghinaot nga ako di magud ko maka-explain kay wa mag ko ninyo gipatawag. Wala sa ta ka istorya personal makapagawa sa akong gibati, no? Abot og ngano. Muna nga diri na lang ko explain di sa social media para kuan ba kay sahay magud wa ako kasabot. Okay? Ako manghinaot na lang sa umabot nga panahon magsinabta na ita, no? Dili na to kini himuong dako nga isyu. Kung ingon ana manggali mo na nga kung kamo manggali ang sakto mo di akong gihimo, nagpaubos ko, minaog ko, nahimo na lang kong membro sa atong simbahan. Okay?